o pinipugpog. Abihan dayon dina ang puntahan. Bulahan katong mga sulungguhon nga nakaplagan sa ilang agalon nga nagpukaw ug nanganlaw. Sulbihan ko kamo nga magpapusya. Palikon sila sa kananan ug silbihan ni. Ug bulahan sila kung ikaplagan niya nga andam. Bisan kung mabot siya sa tungang gabi ug adlaw ni. Ug timan ini. Kung ibalo pa ang kabalay, kanusta maabot ang kawagan. Dili kayo siya mutugot na lungkabot sa kawagan ang iyang dalay. Usa kamusta pinahanglan manganda. Kaya ang anak sa taong mabot sa oras na walang inyo. Ang maayong balita sa atong Diyos. Dayon ikaw, O Kristo. May gabi isad. Kinabuhi, tinulaman usa, gamiton kini sa katawan. Ang kinabuhi mao ang pinakadakong gasa na gihatag sa Dios kanato. Ang kinabuhi sagrado ug angay kayo ang pihan. Ang atong kinabuhi inulaman ra nato sa Dios. Ug siya ra ang nakahibalo kanus kini gawin. Usa kita giakit nga ato kayong gamiton sa matarong o sa maayo ang atong kinabuhi. Aron sa pag-abot sa panahon nga dili gawion, mamahimo kini mapuslan. Ang matag usa kanato na ay mahalindot, dili mahalindot nga mga kasinatian. Kaya tungod sa atong kinabuhi, hindi sa kalit. Apan binigtanan mo ay ugiya ka nato. Aron atong matagagaman ang kinabuhing dayon sa ginharian sa Diyos. Ang kamatayon dili ang katapusan sa tanan. Apan kini mao ang sinungdanan sa kinabuhi nga walay katapusan. Usa kita dili angay nga mahuhol sa pagbiya sa atong isuod. Kay siya makatagamtam na sa kinabuhing dayon uban sa Diyos. Ang ating isuon na una nangatpo sa Diyos. Kung kita nagalahong na siya atong makita kung makauban sa katapusan at law dito sa kinahanglan sa Diyos. Ang ating Ebanghelyo karon nagsaysay ngayon sa pagkabanhaw ikan sa mga minatay. Kaya ang Ginoo dili man Diyos sa mga patay, kundi Diyos sa mga buhi. Kita ang mga buhi pa, nagahantong na atong mga insugo, nga may panaw na, makatagamtang sa kinabuhi dayo, uban sa atong Diyos. Sa adlaw na sila mabanhaw, sila dili na gayon mamatay. Kaya sila sama sa mga anghel ng mga anak sila sa Diyos. Umaanak sa pagkabanhaw. Inaani sa pagkabanhaw ni Kristo. Kita usap mabanhaw kung makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang atong pagtuo. Mao kini ang atong pagtuo. Ibig ang siyang tumukaw sa aking puso.